Na itong kuryente para nasa kasiguraduhan o madisgrasya. Sukad pagkagabi, nagpahigayon og monitoring ug rescue operation ang mga sakop sa MDRRMO Mawab sa mga pamilya nga nabahaan ug alas 3 sa kadlawon kaganiha gipabakwit na ang mga residente. Sa video nga kuha sa MDRRMO Mawab kaganiha kadlawon, makita ang aktwal nga pagtaas sa level sa tubig mao nga gikinahanglan na ang forced evacuation sa mga residente sa Purok 8, Barangay Andili sa Mawab. Apil sa ilang girescue ang 78 anyos nga senior citizen nga si Leonarda Miraflor Menoras, 12 anyos, Mercedita Mineras, 48 anyos, Jenna May Ruedas, 17 anyos, Alea Ruedas, usa ka bulan pa lang nga bata, gilangkuban sa tulo ka pamilya. Samtang 17 ka pamilya kon 72 ka mga individual ang na-rescue sa mga sakop sa PDRRMO Davao de Oro, partikular na sa mga residente sa Purok 17 Barangay Poblasyon sa Mawab tungod sa pagbaha sa ilahang lugar. Busa, miabot sa 20 ka pamilya ang tanang na-rescue og temporaryong nagpuyo sa evacuation center. Sumala sa pag-asa, nakapaulan ang weather system nga Shoreline. Nagpatuman usab og preemptive evacuation ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office og Nabunturan Emergency Response Team sa Davao de Oro sa pipila ka mga residente sa lungsod nga nakasinati og pagbaha sugod pa kagahapon adlaw. Tulo ka pamilya sa barangay San Isidro sa Nabunturan, Davao de Oro ang gipabakwit kagahapon Enero 13, 2022. Subay sa report sa MDRRMO nga gipost sa Facebook page sa LGU Nabunturan. As of 1:09 sa hapon karong adlaw, nagpahigayon usab og preemptive evacuation sa pipila ka mga residente sa barangay Bukal, Magading ug Basak. Ginamonitor sab pirmi ang mga tributaries sa Nabunturan ug pipila ka mga low-lying areas sa lungsod. Ronnie Junotero, Newsline Philippines. Stay safe.